Misis, ayaw ka bala ka, naay AICS. Unsang AICS? Ang AICS mo'y usa ka social safety net o stopgap measure aron masuportahan ang pagbangon sa mga individual ug pamilya nga nag-antos gumikan sa wala damha nga panghitabo o krisis, pinaagi sa paghatag og psychosocial intervention ug direktang pinansyal o materyal nga ayuda aron sila matabangan sa pagbaton sa nag-unang panginahanglanon sama sa pagkaon, transportasyon, medikal, edukasyonal, pagpalubong ug uban pa. Ang AICS nagtinguha nga matabangan ang mga individual ug pamilya nga makalabang sa kalisod nga kahimtang nga ilang kasamtangang nahiaguman sama sa sakit, kamatayon, pagkawala sa trabaho o tinubdan sa kita. Hala no! Pero unsa requirements? Depende sa panginahanglanon. Alang sa group payout. Educational assistance. Usa ka valid school ID, enrollment assessment form or registration o certificate of enrollment ug statement of account kung available. Food assistance. Usa ka valid ID, project proposal lakip ang food distribution list ug barangay certification o certificate of indigency. Cash assistance. Usa ka valid ID card ug police report kung biktima sa sunog, passport alang sa distressed OFW, certification sa social worker kung rescued client, police blotter ug certification sa social worker kung biktima sa online sexual exploitation ug travel authority gikan sa Philippine National Police kung stranded. Transportation assistance. Usa ka valid ID, police blotter o police certification ug uban pang suportang dokumento sama sa medical certificate, death certificate o court order. Medical assistance. Usa ka valid ID, medical certificate o clinical abstract, hospital bill o statement of account, doctor's prescription, laboratory request o laboratory procedure o case summary. Burial assistance. Usa ka valid ID, registered death certificate, funeral contract o transfer permit sa transfer of cadaver. Mao ba? Kadali lang. Paunsa man i-avail? Kung alang sa group payout, dili kinahanglan applyan. Kini nagdepende sa request nga ihatag sa opisina sa DSWD nga naglayon sa usa ka payout alang sa food, cash ug educational assistance para sa pundok sa katawhan. Pero syempre, aduna tayong mga pahinumdum. Og timan aduna kita 3-month rule. Ha? Murag uyab? Na ay rules? Pasabot, human sa 3 ka bulan, una ka maka-avail sa atong AICS sa bisag unsa nga assistance. Ug bawal tungaon poy ha. Ay, murag uyab. Dili pwede i-share? Pasabot, kung pila ang kantidad sa imuhang gipermahan, mao gayud ang imong madawat. Walang labis, walang kulang. Ay, uyon gid ko ana, no? Kaya ang ako lang yun. Og syempre, matag payout, kumpletuha ang inyong mga requirements ug i-photocopy daan ang mga dokumento. Dili giday di basta-basta ning AICS, no? Base kini sa Memorandum Circular 16 Series of 2022. Ug alang sa mga concerns, issues, problema ug buot pang ipaabot, i-contact lamang diri sa atuang hotline. #bawat buhay mahalaga sa DSWD.